Aniay lahi nga fashion show, mga kapuso. Tungod kay ang misalmot sa fashion show, mga maanyag nga jail officer ang mas nakapabongga o nakatalagsaon ini ang gisul-ob sa mga jail officer sa fashion show. Mga desinyo o gama sa mga Persons Deprived of Liberty o PDL sa Talisay City BJMP Female Dormitory. Ipasabot ni Jail Inspector Marion Jail Bernadette Tunggan, Jail Warden sa Talisay City Jail Female Dormitory, nga ang mahipos nga salapi sa fashion show for a cause gamiton alang sa livelihood program sa mga babaeng PDL. Usa nini pagtukod sa Female Dormitory of Bakery. Samtang ang gisul-ob sa mga jail officer sa fashion show, gibaligya usab aron magamit gihapon sa mga PDL. Si Mayor Sam Sambulias nga mitambong sa kalihukan mipasalig nga iyang paluyuhan ang unsa may programa sa Female Dormitory nga maghatag og kayuhan alang sa ilang kababayenan nga PDL.